first time Huawei is bringing the universal color consistency feature using the 12 core processor to support the high-tech feature Super Turbo Kambing guys. intelligent experiences. It is smart, and you can imagine will be the best partner for your daily work. This is Huawei MatePad Pro. Init wig istanan, luto ang ganit ah. Ultra slim and Di ultra na, light. dili man natin may MatePad Pro paspason. is definitely the thinnest and Dagang man lightest ang tulo 11-inch oras. tablet in the world. It has a smart Dalion. magnetic keyboard, Di maluto ang ilaw. with the leading silent speed and best sound quality, supporting PC. Guys. Namumula na guys. Ito guys, luto na guys. Kain na tayo guys. Parang walang panghi guys. Kasi may sikreto ang pagluluto dito guys. Kailangan kunin mo ang apat na para panghi niya guys. Apat guys. Papakita ko niya sa susunod na vlog ko guys. Kasi nakalimutan ko guys. Ang lasa niya guys, sobrang lambot ng laman guys. At saka para siyang litsong baboy kasi wala siyang panghi. Tapos kompleto ricado ang ang templada guys. Maraming mga mga sangkap sa ilalim guys. Sarap guys. Sarap guys. Ito guys. Lapit nang maubos guys. Ito ang kalabasan guys. Doon pa sa guys, doon pa sa lutuan. Na. Wala na, ubos na guys ha. Okay, yuk. Ako wala ko. Bukusan. Ito mais guys. Mais. Yan. Ubos. Hindi yun. Ito hot sauce ito di. Ito. Hindi na, upto na. Ayaw, okay na. Ma'am, kuha lang tayo. Kaya sa tildapit. Ha? Oh, der sa tildapit. Nag-question ako doon sa rin. Ako na ang kuha na siya. Dili ko yun. Ang sabi. ang kuha ba ingredients mga lemongrass ana ba? Lemongrass. Kuha na ako, blender na nako. Ako. Oy, na-shock ako. Ito guys, hot sauce guys. Hot sauce. Sambal guys, sambal. Litson nga guys. Litson na kambing. Akanti. Walang taba guys. Walang high blood guys. Ha? Wala na. Kumain na ka. Nag-blender mo ko daan og mga laramas dito. Kanang paano pa ko na lang to ba. Down, David. Behave. Sambal, hot sauce guys.
Mm. Ha? Pag plan record sa di mo diha. Nga? Saya kay mo record. Guys. Sabi ako. Hmm? Hindi na ikaw man. Oo. Wala pa man ang inom ko sa Bibit, no? Ano sila? Anghang guys. Sarap guys. Pare ka dire. Asan ang cellphone mo? Cellphone mo. Ang kado. Tad. Busog na ko. Ako dire. Kita ka dire. Dire oh, pasok ka. Busog na guys. Busog na ko. Dire oh. Kita ka dire. Dire. Ang puti dire. Nago, iro. Samo kayo. Ang anghang ng sambal guys. Sambal sauce. Busog na ko guys. Busog guys. Sarap guys, promise. Ha? Whoop. Whoop. Ganyan. Lamas oh. Lamas. Ano? Biya mo nga nila eh. Pahak mang kanding. Tayo lang. Sungguh na ka? Kaya dami usah mo kami saya kana Paris nimo. Kayo. Sabay. Nahang kayo na. Ano kayo? Sambal. Sambal sauce guys, lami guys, sarap guys. Sabi saya guys, lami.
Guys, di ko na kaya guys. Litson kambing guys. Di ko na kinaya guys. Kinahan ka og kuander? Coke, na coke. Kaya busugan ako eh. Kaon ka, Seb? Ano lang? Ha? Come. Pinaya guys. Bebet, boleh. Bebet. Sam. Bebet boleh. Bebet mo eh. Bebet mo eh. Kam. Silbi eh. Guys. Tatlong 4 na oras guys. Ay ko. Naman eh, ay. Abe. Panga sa at hang. Malutong guys. Malutong guys, oh. Tinga guys. Tinga malutong. Malutong yung tinga. Gusto ko.